Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Annalyn, 30 anyos, may duha ka anak. Usa ka OFW diri sa Brunei. Pero taga Cagayan de Oro gyud ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa utang sa akong maguwang. Kay nanghuwa manggod ni siya nako og kwarta. Unya, mura manggod og ako pa'y nagpautang, ako pa hinuoy dautan. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Si Mama, nanawag na ako sa messenger. Nga naman ka, ha? Hello, Ma. Nanawag mo ka. Day, ay may tuyo, manggod mong maguwang. Si Manang Mercy ni mo ba? Aw, siya di ang may tuyo na ko. Hain man. Hello, Day Annalyn. Kumusta naman ka diya sa Brunei, Day? Okay raman lang. Apa nagantos kami ngaw ninyo diha sa ato. Nang, unsa may tuyo nimo? Ay, kanang kuan ko, Day. Naibog lagi ko ni mo nga naa ka diya sa Brunei, Day ba? Unya, plano sa buntan akong ma-abroad. Ha? Kay lisura diri sa atos Pilipinas, Day. Uy, sa nun saon na to paningkamot diri, di man yun ta maasinso. Uy, di parehas diha ba nga, duha na kakatuig diya sa Brunei. Nakaluag-luag na gyud ka. Nakatabang na kanilang mamag papa. Nakatigom na gyud tingali ka diha, Day. Da, igo ra pud nang oy, gamay ra gud. Unya mo uli ay pabaya ko diha sa ato sunod tuig. Maong mahurot na sabon niya ning akong tinigom diring gamay. Kiniguli na ako. Ay, Day, kanang kuan ba? Mintras wa pa ka mo uli. Gamiton sa nako ng imong tinigom, Day, ti. Ha? Bawa makukwarta, Day. Kay mo apply lagi unta ko para abroad, Day. Pila man say imong huwaman manang. 60,000 unta. Ha? Bayran man ako bitawson sa unong kabuwan, Day. Kay kun makalarga na ko, dali ra kay nang maimpas, uy. Di gani siguro maabtag unong kabuwan. Datadatahan ko ra unya na, Day. Akining manang, bayari baya ko ini nang ha. Kay gamiton lagi ni nako inig uli nako diha sa ato manang. Ay, huwag yun ay problema, Day. Di pa ka mauli din sa ato, Day. Mabayran nun yan na nako. Nala sige manang. Asa man nga remittance ni nako ipada? Tulo naman kabuwan ang nilabay sukat sa paghuwam ni Manang Mercy nako kwarta. Apan wa man gyud mo kontak nako para mudata og bayad. Og wa man sad ko makakita niya nga nagpost nga nakalarga na sad siya. Nakalarga ba gyud ka ha? Magpakisusi ko ining mama. Na, wa kalarga imong maguwang Annalyn, oy. Ha? Mao ba ma? Nga naman kuno. Ambot lang kung sa irason adto. Sa ang gagmay pa mamsagod ng iyang mga anak, pasig nawilis mga bata. Hala. Unsaon naman lang ang gihuwaman akong kwarta ma. Aw nang huwa man siya nimo, mobayad yun siguro siya, uy. Unya? Unsaon man na niya pagbayad nga wa man kada siya makalarga og lahos. O, basig tabangan nila siyang banag bayad. Kay maayo ba yang iyang pagpanghuwam nimo, Day? Hinaot pa unta ma. Kay hapit na baya kumuuli diha sa ato, sa Pilipinas. Maayo unta kung mabayran na lang kung manang ma. Nibati na ko og kabalaka dihang naibaw ko, nga wa kalahos og larga sa gawa sa nasod, diin mao iyang ingon nako. Sa pagpanghuwam niya nako kwarta kay gamito niya og pang-apply sa laing nasod. Igsoon man ni nako siya, pero ako pagyapon siyang gipaningil kay dili lalim ning manarbaho ta diri sa gawa sa nasod aron lang makatigom. Og muuli ay nasadlagi ko. Unya, Paabot kung gano'n sa kabayran, oy. ha? Pao man ikang wa kung makadayon og largas gawas. Piton man sa tanimo paningin. Manang, wa man ti kapit
Ikaw maning way balita nako kung bayran pa ba ko nimo o dili. Bayran ka, oy! Hilas ba nimong naka-abroad, oy? Manang Mercy, Kapurado ba nimong maningi? Hadlo kang ni kabayran? Awag makakwarta ko, bayran ta kagurot. Hilas kang manghura ka da. Kung makakwarta na ka. Di na dito makasampit ni mo. Maningil man dayon ka. nang pasultiha sa ragod ko. Ay, sabada, oy! Nang nisaad man gud ka nga. Unya kayo man lagi ko makadayog largas gawas. Unya dili sa de ko nimo bayran nang. Ingon na kong dili. Paabot, oy! Kanus na kabayran? Ha? Hilas manghura. Murag kinsang maningil. Mura ra bagi haguan niya ang kwarta nga gikan raman sabtong kwartaha sa iyang amo nga iyang uyap. Ha? Uy, ngano ko nakasulti siya gingon ini? May lain pa gyud siyang post. Daghan naman din siya gi-post sa iyang Facebook account. Ako masahod. Dili ko mo bayad atong kwartaha. Kay wa to niya hagui. Gikan to sa iyang kabit nga iyang amo. Dili na ko niya bayran. Sobra naman sad ni. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Nangutang nako ang ako magkuwang og 60K. Wa mi kasabutan og nalabay na sa draban nako ang resibo sa remittance pagpadana ko niya. Makagukod ba ko ni manang aron iya kong bayran? Ikaduhang pangutana, nisaad ang ako magkuwang nga bayran ko niya sud sa unom ka buwan. Apan nituig na lang kapin wa gyud ko niya bayari. Pwede ba nako siyang ikiha inig uli nako diha sa Pilipinas? Ikatulong pangutana, unsa may akong buhaton aron mabayaran ko? Kay wa taon to nako pamunitang kwartaha. Pero ingon niya, dili siya mobayad kay lagi igsuon rami. Pwede ba gud na? Ikaupat og katapusang pangutana. Sa kasuko sa akong maguwa nga gipaningil nako siya sa iyang utang. Nagpost siya sa Facebook account niya nga kabit kuno ko sa akong amo diri sa Brunei. Dili man in taon tinuod ang iyang pasangil. Pwede ba nako siyang ikiha? Unsa nga kaso? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Annalyn. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal, personal ug mga pangutana nga kabahin sa inyong mga kabtangan, karelasyon, yung mga dokumento, no? Ug kana ay nagyud na ninyog dugay-dugaya, ipadala na dayon na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw ug malipay gyud no nga nay mga OFW nga mopada sa ilahang mga suwat kay meaning to say ang ato ang programa na abot gyud maski asa no ug tungod gyud ni teknolohiya nganuman kay dili naman lang gud ta sa radyo mapaminaw guys. Naaman tay YouTube, naapod tay Facebook DYHPRMN Cebu, unya naapoy kini ang akong suliran official writers page ug email address nga mapada ninyo ang inyong suwat suliran diri namo. Pagkagamay na lang gyud sa kalibutan ug pagkanindot gyud paminawon nga ug hunahon nga atong tingog dili ra lanog diri Cebu, Visayas, Mindanao, Luzon, hala astas gawas muna dako kay namong pasalamat ninyong tanan makalapad kasing-kasing makaingon gyud mi nga hay salamat no dili lang gyud tungod kay daghan mong maminaw but at least ba kibaw gyud mi no nga naagi maskig usa sa naminaw matag adlaw no matag problema naagyud tay matambagan ug matabangan unya naagyud siguro'y makakuhag kadasig ug inspirasyon nga makaingon okay
Laban ta, di ta magpadaan ning ato ang problema nganuman. Ang letter sender gani mas grabe pa man din iyang giagian. Okay raman naraman da tambag og tubag sa attorney Elaine. Ako pa, dili gyud ta angay magproblema ana guys. Okay? Padayon lang gyud ta, dasig lang gyud ta, hugta na to ato ang pag-ampo. Nya di gyud ta mawad-an og pagsalig pud sa atong kagalingon. Sige magyug-uwan karong mga panahon na muinit manggani gihapon. Ang bahalag astang isda galutaw-lutaw na dinha mohupa ra manggani. Sama ra pud na sa ato ang mga problema. So dasig guys, taga Cagayan de Oro City ang ato ang letter sender pero OFW siya didto sa Brunei. Karon pa ako kakawag letter sender gikag Brunei ha. Thank you kaayo Miss Annalyn. 30 years old duha iyahang anak unya. Pasalamat gyud mi nga nisuwat ka namo. Kabahin ni sa iyahang problema sa iyang maguwa nga huwam niyag kwarta unya nahimo the usual. As expected, wa jud ko natingaan ni ato ang drama karong adlaw nga ang nagpautang mo'y nahimong dautan. No, reading kayo guys. Familiar mo aning sugilanunan, naka-familiar mo aning nga problema, no? Unang pangutana ni Annalyn, nangutang nako ang akong maguwang og 60,000. Wa mi kasabutan. Og nalabay sad nako ang resibo sa remittance pagpadana ko niya. Makagukod ba ko niya aron mabayran ko? Siguro ang inyong mga text messages mo no, mahimo na natong proof nga naningil ka, musulti siyang wabron siya ibayad nimo or all those conversations that can establish, that can also be a proof nga naa siya'y utang nimo ha. Ikaduhang pangutana ni saad ang akong maguwang nga bayran ko niya sulod sa 6 ka buwan. Apan, ni tuig na lang na doble kapin. Wala gyud ko niya bayre. Pwede ba nako siyang ikiha inig-uli nako dihas Pilipinas? Sa tinud-anay lang pwede. Pero manggod, no? Maski pag abogado ko, nya mingon kog pwede sa pagkangan nga igsuon, mahimo ba nga kanang di lang sa tamo resort og kiha? Kibaw gyud ko usahay makalagot, no? Tinuod sad gyud ni nadungog na gyud pud tingali ni nimo na kanang ikaw may naarang-arangan gamay mo paluib ta gamay. Wa pug ko nag-ingon nga magpadaog-daog. Paluib di na meaning nagpadaog-daog. Ako is muhatag lang siguro tag opportunity. Maybe, klaruhon na tog storya imong maguwang, ato siyang usbon nga atong ingnon nga, sige, ug dili kang back to zero sa ta siguro, pero klaruhon ni nato ang kasabutan, no? Nga isuwat, unya maghimo tag kasulatan, nga naagod kay utang tinuod, unya isulti gyud kunog klaro, bikanus agyod ni nimo bayran, nga kanang kaya nimo. Kay para pod, dili pod siya malain na lang nimo, kay usahay mo manay hinungdan, mo manay makaproblema good sa mga inana nga mga butang utang-utang ba. Okay? Siguro ana lang sa I hope okay ra pud na nimo Annalyn, no? Ikatulong pangutana unsa may akong buhaton aron mabayran ko kay wala taon to nako pamunitang mga kwartaha tinuod sad. Pero ingon niya di siya mubayad kay lagi igsuon rami kana di pud na sakto. No, kung di sad to nimo siya pwede masturyahan kato akong gi-advise nimo ganina nga masulti masturya aw kato gamitan na ang iyahang gingon nga di siya mubayad kay igsuon siya, that can be your proof nga ning angkon siya nga naa siya'y utang o wa siya'y planong mubayad kana pwede na nimo makiha. Pero ang ako alang yung suggestion nga kung kutob sa naa, no? Kutob sa imuhang makaya nga magpaluib lang sa nga mapasensyahan sa siya buhata. Pero og maabot sa gyud panahon nga dili naman sa gibalaod nga mo protektar nimo. Okay? Lisod sa nino, ngano kung ngano dig igsuon mo. Nga nangutang man ka, di man na ingon ana kay ikaw mismo dapat masagang maning kamot og imo, di ba? Lahi po no? Lisod sad. Ikaw pa tog katapusang pangutana sa kasuko sa akong maguwang nga gisingil nako siya sa iyang utang, agoy nagpost siya sa Facebook nga kabit kuno ko sa akong amo diri sa Brunei. Di man tinud ang iyang pasangil. Pwede ba nako siyang ikiha unsang kaso? Kalain sad ani nga maguwang. Uy, ganahan ta kung mutabang aning maguwanga ba? Kay tungod lang sa utang, ngilad man sa di siya batasan. Of course, yes, pwede na nimo siyang makiha. Annalyn, sa iyang pagpakauwaw nimo, pwede nimo siyang ikiha for cyber libel. But again, ikihag cyber libel, yahak sa ning magwanga oy nganom sa guning unsa na ingon ana man pud oy okay lang ta kag di mo bayad ay nalagpanaot no nganong ingon ana man in town oy. Anyway, hopefully no nga mahusay ra gyud pud ni kay pamilya man pero nalawom-lawom gyud ni
kay naana may mga buhat pod nga dili sad sakto og dili pod maayo ang maguwang. Pero piece of advice lang gyud sa kanang mangutang, bayri lang gyud pod ninyo kay kung ang inyong ingon pahuwam ako, ya bayran lang ti kag unom ka buwan, maski pag igsuon, ang but pasabot gyud pod ana, huwam pod na. Mupaabot ta nga moingon sa panahong mo bayad ta nya moingon ang igsuon ay na lang to noy, okay na noy, or ang katunga lang noy, or sige unya na lang noy, ana ba kana hatag na. Pero sa pagkangan nga gipaningil ta, wa gyud to gihatag, utang gyud to. Unya maski pa og mingon sila nga kay abingilin ko anak ka dato na kahila sa kadili pud uy, dili baya lalim nga naatas gawas ng trabaho, laay kapoy, mingaw kaayo, di pud pa kabaw unsa pud kadako ang sweldo, no gitipon-tipon pud na tinuod uy wa pud punitang analin ang iyahang kwarta ug sama pud sa ubang OFW din ha. Naay ubang mga anak sus kung makademand mo ng milyonaryo, ayaw gyud in town mo pag ingon ana sa inyong mga ginikanan. Yung ingon lang mo nga bayad ni kay wa mo diri sa amua sa panahong nagkinahanglan mi ninyo huy. Inatay, ayaw mo pag ingon ana in town oy kay dili in town na sayo ng ilang gibuhat nga mo palayo ninyo kay para lang mahatag ang ilang mga loho o gusto. No? So hunahuna apod in town sila. Ay mog palabi pud in town kay dili gyud po na sayon nga mahimong overseas Filipino worker. Sama ni Annalyn. Mabuhi ka Annalyn ug ang ubang mga OFW, no? Nga mga workers. Ang ato ang bagong bayani nga naminaw nato karon. Mabuhi mo. Mga sukintig paminaw hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sulgilanon din higapon sa tuang programa kiniyang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.